Pero ko, okay na nimo mata? Okay raman. Sige lang kabila. So, okay na para nimo ang tanan mo nakita? Daran yung order, sir. Nakapili na ba ka? Kung kinsa sa among duha ang piliyon mong makauban, kung ipaila-ilas ginikanan, gihatag ko na ang Sir, kung ganahan mo pulutan, sir, tawagan ako dito, sir, ha. Oh, sir. Ngano pa man kumuasa pa? Ug magpakatanga. Nagkabalo man kung di na mabago pa. Ug unsay desisyon niya. Kung siya gid ang gigusto niya, kinsa ra gud ko para mupugong pa. Wala na ko'y laing mabuhat pa para mupugong nilang duha. sakit lang gud kaayo Kung sa iya ka malipayon, hindi siya yung pilion. Kung imo siyang higugmaon, kaysa naman sa akong kaugalingon. Kung siya gyud ang gipangandoy nimo, kung siya gyud ang gihigugma nimo, wala na ko'y laing mahimo. Kung siya gyud ang imong gusto. Sir. Sir, ganahan mo pulutan, sir. Bulalo, shrimp, sinigang, lumi, o sisi. Sir, sir, ganahan yung pulutan, sir. Kinabuhi sa ubahan. Ay, sir, pag tinarong, sir, lutuon pa biyan eh. O sige, sisig na lang. Kung ikaw, sige, patay bawal diha. Okay, sir, noted, sir. Watuat lang mag-cancel 24 hours. So karon, buhian na tika, huwag mo palayo na ako sa imo ha. Kay makita lang tikang malipayo na, ikalipay na sad na sa ako ha. Bisag naa ka sa iya ha, huwag siya ang imong gigugma. ihatag ko na ang tanan, ug ihatag ko pa ang tanan, kung siya man ang mapilian, wako'y mahimo ana, pero sakit lang gud kaayo kung siya man. Congrats. I'm sorry. Hangyo lang. Ayaw siya pasakitin. Ug ayaw gid siya biyae. Kay kung mahitabo, wala na kay balikan. Kung siya man ang mapilian, wako'y mahimo Pwede nimong ipakita ang imong gibati, lang gid kaayo pero siya man. dili nimo pwedeng ipugos ang imong gusto. So, if you love a person, let that person freely love you back. You can show your affection, pwede, pero ayaw lang ipugos because naay mga panahon na dili gid kita ang mapili. Ug sakit lang gid kaayo. Ang hari sa akong danggo, tuas laing palasyo. Iya kambiyaan, lingi diri, kay ako kang paslakan. Ay, bayot man niya ay banto kay ng butilya. Signage is please pay as you order here. Thank you.
Yes. Order. But you are the owner. So the ending is you're free from here. No grammar. No grade. Wrong Grahams. So, okay na rin mo. Ay, okay na rin mo ang tanan mo. Na! Sure. I feel what you feel. I feel it. Action! Ay, sakit na limon ko. Kung siya git ang imong gusto. Wala sa kay dialogue ba day? Wala sa. Mo insert sa si Rodel. Lagi drama-drama ni winner. Kung siya may ganahan yung pulutan, sir. Nahiya. Noted, sir. Sukarod. Sir, siya po ni kaalaw. Balik. Oh, dito na to. Continue. Gisulod kini tinuod, no? Kung Kata-kata. kung Ano ka? Di na na. Lakig na mo! Pinupayot mo di ay! Dili ba? Dili ba? Dili. Lagi mo. Da, minandita. Da. Playing isi. All. Hiling yung kamera. Kumuto ng naong pre.